Good morning kaninyong tanan mga kapiston. Nanginaot nga na may tungod sa bagyong Odette. Ya, ang atong panahon karon din nya nagfog dito dapita oh. Pero hapon pa man daw moabot ang bagyo. Dili pa kayo ma-feel na to ang hangin. Libre det ang shoutout diya pero sa pagkakaroon wala pa tay viewers. Hulat-hulat lang ta. Adto ta dito dapita pikas. Yara. Nasa dire ang Starlight. Nasa Cargos. Dito ang Hagna. Pilipinas Hagna sa Kukalyong. Yara. Di maklaro kay kuha na nga tong bating quality ang atong cellphone. Wapatay kapalit. Na dito di na kayo maklaro. Naapay dagang barko ditong nakaangkorahe. Nagkalain-lain lang nga kumpanya. Kalain-lain lang klase. Starlet Perez, Asay Gutong. Dito. At tas naana tayo usa ka viewers. 1 million viewers. Shout out kanimo. O kinsa ka man dagang salamat. Dili pa kayo kusog ang hangin diri karon. Pero nagsige nagulan-ulan nya pag diara nagkalain-laing mga barko ang nakaangkorahe. Walay biyahe tungod sa bagyong Odette. Adto sa ta sa pikas. Bahin sa starboard side. Makita nato dito goto nya dito kay Starlight. Di na kayo maklaro na Kukalyong Pilipinas Osamis na dito'y Transasia nya gutong sad sa loyo sa gutong makita nato ang Filipinas Iligan sa Kukalyong Shipping Lines. Naasa dire ang pinakabagong barko ni Kukalyong nga Agusan del Norte. Dili pa makita dire kay ning tuyo ka nga mong barko. Makita dito ang Southern Gutong naka kuan ang sunod ana kay atong sakon sa babaw para makita gyud ninyo. Taligsik. Ah! Huh! Gata. Pasensya na kayo sa quality sa cellphone kay awa pa man tayo ikapalit og tarong gud. Di ara. Makita na to ang Agusan del Norte. Ang bag-ong brand new ni Kukalyong nga napalit. Nya sa unahan sad ang Pilipinas Mindanao. Dito tapit sa unahan.
Starlight tiner dito Pilipinas hagna sa Kukalyong nasa Light Ferries tong adtoon kadulaan na to kay hindi kay maklaro. Ayo ra gid kay tadi pud maklaro katong i-zoom pud. Ora nag secure na sila sa ilang crane. Okay. Pasing mulabyo-labyo ko niya. Karon nagtulotaligsik na. Nagtaligsik na kay na siguro ni senyales na nagkaduol na gyud si Odette. Dito di na halos di maklarong bungtod. Ganiya wala pa na ipagkaayo. Kaniyang buntag. Pero sa pagkakaron murag halos di na kakita sa bungtod. Samot na dito napita. Asa man ning kuan? Kuan ay. Pasensya na karon pa ko kasuway og live pero meron pa na ko ning live. Wa pa kay ko masinati aning live. Inani karon kadaghan ang barko nga nagangkurahe. Musaka pagita para makuan ba ginato nga wa na tay viewers. Biyaan na ta ani. Ano naanad man ta nang biya-biya gyud. Anad ng biyaan. Anad na ta nang biyaan ta. O nang di na ta matingala na. Asa naman mo mga viewers. Oh, ana ta dire. Salamat sa dire sa atong nahimutangan. Taas-taas na kita panglangtaw dire dapita. Kana para maklaro po ninyo akong istorya. Magbisaya lang ta karon sa mga Tagalog diha nga tanaw or nananaw wala pa man may nagtanaw. Pasensya na kayo, magbisaya sa ta. Magbisaya. Okay ni karon ako ituyok 360 para makita ninyo ang palibot sa naimutangan sa among giangkurahian. Inayon ko lang para maklaro kayo. Karon nagtaligsik pa, nagpasing-uwan yun ko para maka-live yun ta. Kay karong hapon wa na day kuha na ni. Di na ta maka kuha na ni kay kusog ng hangin. Mga cargos, puro passengers. Ang bag-o dera atong ikuan. Ang bag-o nga napalit nila kurahe sa kapil kay apektado laging Cebu igo sad sa bagyo. Kana mo na siya ang bag-o nga napalit nila nga barko sa Kukalyong ang Pilipinas Agusan del Norte. Sa unahan sad katong isundan na ang Pilipinas Mindanao. Dito na igutong
Asa dito kalyong lain. Pilipinas Iligan. Ya. Dito sa Loyo sa Spanisya di ay. Sorry ganiya. Di naman nun. Mama orang gugurma. Spanisya di ay. Mama orang gugurma ang kuan. Karon murag ni aksyon naghayag. Ang atong palibot. Aksyon nagkira-kira ang atong barko. Dito spekas, takandal lang bungagi. Mao nang diri nanago kay ni aksyon manikak sukib good. Murag ni kuag gamay ba? Ay kaluklukan para di gyud ta ma iko gyud sa kuan kayo. Ariya mas pit siguro na sila pit. Asa na sila pa. Grabe kagabon. Halos di na makita ang bungtod. Murag ni tuya na gyud. Gini. Murag sa kuan pa partial pa ganini. Karon pang hapon gyud no igo gyud. Ara. Di ara. Salamat ay kaninyong tanan sa inyong suporta. Akong mga higala, mga kaliwat o di sa tingin ako kaila. Tungod kaninyo na monetize na ang akong YouTube channel. Kagaron wala na kuha na ko'y kanang pwede na ako makadawat og sweldo pero $100 sa pagkakaron naa pa sa $22 ang ako ang tigom sa mga gagmay nga YouTuber pamata mo pa may pagsugod pero salamat kay kaninyong tanan ay dili tungod ninyo dili sa nako makabot. Buot man iya naunsa naman naunsa man usaw man